Ayo! Maring Ashley? Ayo, ay tao! Ayo! Uy, Mari, sa kadugay sa panahon nga wala ta nagkita. Salamat kay ikaw mitungha. Ay, lagi Mari, murag dugay-dugay gitawa nagkita ba? Unsaon ta man ning kalisod, bisag unsaon na tong likay, sa tuagin mulatay. Lagi, Mari, ang imuha diri, Mari. 400 kapin, Mari. Mubayad ka? Tabi po ka Mari, ay mura magagwa kailas ako ah. Akong pagbisita diri Mari, dili buot pasabot nga mobayad nako sa kong utang. Niadto ko diri para bisitahon kay basig makaingon ka ba nga nakalimot ako sa kong utang sa imuha. Naghinam-hinam pa naman ko. Mari, kabalogod ko nga masinabtanon kay ka nga tao. Mawaging napaduol nako sa imuha no. Mudugang unta ko Mari. Mari, kabalo man ko Mari nga kumari ta. Nya, kababata pod bayat ta. Kabalo man ka, Mari, business is business. Ani Marino, nahinda man ka, natural ginang utang Mari. Mang pautang nga sa kubi. Uy, Mari, bahalag malain ka sa kuha, Mari. Kay kani manggod akong tindahan, Mari. Ginaruling-ruling ra pud ako ni Mari. Unya, ug magpautang ko sa imuha, wa pa man kakabayad. Unsaon ako pag-ruling, unsaon ako pagpaninda. Ug mauntag ani maninda ko, pero ang kwarta wala pa diri sa tindahan, naapas mga tao. Unsaon ako pagtuyok aning tindahan ako sa mga pamalitunon. Di man ta ganahan mo bayad na natong utang di Mari oy. Gamay ra man ta kong idungag. Ang atong pagkaamiga Mari ba imong i-connect sa imong tindahan. Ay, naunsa man ka, Mari. Lain pod, Mari. Kani ako mga tinda diri, i-connect na lang po nako sa atong pagkaamiga. Sige daw, Mari. Baylo daw tagkuan, pwesto. Ako yung mangutang, ikaw tindira diri. Tanaw na na to, og lalim ba? Ay, kabalo man ko ana Mari nga dili ginalali Mari labi nagnahinda ka. Nya di mo bayad ang nangutang sa imuha. Kalagot po nang inaana oy. Mari, muhangyo ko. Bayari ko karon dayon, bisan pag karon dayon pautangon pud ta ka. Ma'am, excuse lang, ma'am, excuse, boss. Ma'am, tegol. Gusto lang ko ipahibalo ba? Gusto ko makabalo mo. Official na nga abre na nga akong tindahan diha. Ma'am, basig malayan ka sa kuha, ma'am, ha, nga nagtindahan mi diha, ma'am. Mas okay man na nga ang akong tindahan duol sa imong tindahan para daghan na punta nga na tindahan diri. Kana ra akong pahibalo og di na kumulangan og diri lang nahuman ang akong sugilanon. Una lang ko sa inyo. Ay naninda di mo diha. Ay sige Mari oy. Diri ko sa bag-o. Hoy! Muadto na pagkas bago nga wa pa kagabayad sa imong utang dire.